Imo dyan si Sadi na ko na mong ilog uy. Tiba bagat manong ato ko away awaza. Kaya wako na nagwag-wag sa imong uyab. Mabuhi ko way uyab. Maunang ato na ko hilab di sunod ha. Ato ko pahiblara. Di ko magukuda ng tao nga gipasakitan ng kong taman. Muna yung aday. Hi guys, majong hapon. Ako na po ni City Reverse. Karong adlaw, October 31. Hala. Lasa namang adlaw sa Oktubre. Sa November 1 na ugma. Mas ganang udto, gikan mi sa tindahan nila Murphy and Siblings kay naggrocery si Florami. Sa pag-uli, nagpauwahi ko. Nihapit ko daris ka lang na Tangkuka Hills na katamas view ang kalami. Dari ni siya sa kuan, abihilan. Sa sako pra ni siya sa kandihay. Ning hapit ko dari kay kuan lagi nay na stress ko. Ano nay magpahuwa ko ang gibati unsa. Gisapot tay ko ganihag kalit. Kay ano mo istoryahan karizit. Samtang nagsusuri ko dari sa palibot. Ang web sang ex gaaway ko min sa kalit. Ang hablara dyan na hanap pangat kasab ko kaadyo kay karang diskantag mga maot nga inadugan ako ng kamubunday marong adyo mga hilabot na kay nanginibuhi ako gawa ko ng hilabot ninjo adyo ko hilabdi wako ragukuda ng imong laki ha mo nang adyo ko zabag pang hilabot nga pangat ko magaba ang adlaw ang hablara dyan na kay mga hilabot dyan si dyan ha dugay ra adyo ko na dyan antos sige pang hilabot na nga hagbay raman ito ng sisang gabuhian tong tawana. Huwag mo ko na ito nagukod. Katog sama-sama nagkuanday. Pangaway-ngaway na kay huwag ko nagukuda ng imong laki. Kanan ng imong laki. Huwag ko nagukod diha. Sa huwag doon na artista ba na? Arang ko po ba ito ng laki ng hanggok doon. Nakamove na kudo gera ka adyo. Manong adyo ko hilabdi. Kaya nang nginabuhi na kong aho. Basta maro ito ako pag-share ng jug ang gibati. Diya karon asa mong ilibot. Dalis kang Coca Hills kay kuanang pod na okay na ko kanang nay nahuwasan ako sang gibati pero ganiha na pangat gud ko high blood ko nga na mga jug ko basta stress ko mapangat ko gusto ko matug lugar nga nako makita nga mga kuan bitaw lamin panawon para maulian ko sang gibati nga na ko basta mas stress ko samtang nay po yung mga may na ha damang sorry guys sorry ta mo ni view dari kang Coca Hills guys na tapoy baka sa dito to nay kamutuhan dari nga na wag arang kanay kagig view dagat patong dito tumuy na grabe sing lamig view dari guys ug makaari mo malingaw gud mo dari maglibot-libot unsa ara pag sa kaghangin basta guys ara ka lami dari tambajan datoy daghang baka dito para sa baka Tosin dyan sa ibabaw. Kita man mo sa ang background. Diba arang kanais no, nakamutuhan. Diya topoy dagat dito to, makita. Diya, arang kahangin dari lamiin, nagspamati nga. Nga ni ba? Diya, arang kapresko ka adzo, lamiin na. Ulian na dito sa gibati. Wala ko na high blood. Diya karon nga. Kaabot ko dari. Iganahan ko, hawasan ko. Ara pangitam sa ganahan mo kabunuon magazug kog dapat sa di di pamuno. Jawa man. Ko salamat ko ni Jan ang pagumangkon kay kuan. Ning sugot si Zanga mula ag bidari. Aron sa kabuutan ba ang pagumangkon. Nja, mo po na si Zang kuan binanta dyan sa gamay pa ako mo po din nagbarak. Nja. Masugaling kay ning sugot niya. Ning hanjo ko nga. Karang nay mohapit lagi mi kang Coca Hills. Sugot tapos si Za. Za, saglaman pohon kay kanang nay og kuan. Makadapat na ko ang sweldo na ng YouTube. Harap pa si Zang taga-ag pahalipay pohon. Dili Ginoo og kanang nay maabot tong ang pin. Diyan na guys, ang lag view no. Harap sa kasagarig hangin. Kamutuhan basta ara sa kalamian. Mami ka dito suroy-suroy.
Diyan apa di adaghan ka mga baka. Manggukod-gug baka. Mo pakiton sa mga baka guys. Diyan pa yung mga bato. Mara pag mga baka nga nagilubog ang mga bato. Tanaman ninyo. Is na mga bato daghan. Datos unahan. Nagtiniil ra badjud ko na. Tadagan na pa amarsiko. Sa susuro sa algo kay pahungaw ko ang gibati. Grabe dyan ka-view guys. Na may mga baka lagi pang lugway. Kita ba ito guys to kamutuhan ug dagat. Unsa? Lami lagi dala guys arang kanais. Tong gida sila Florami ganiha og si Dwight yung kung nga mahapit lagi may para bebo pud ba. Wa man sila muuban kay mag-upload mas Florami. Kami ra mang duhang dyan. Ngubak lang sa terus unahan. Rekos day mga baka. Ma! At sabi ako sungag ma. Kay nag-surusur ako dari ma. Uy dapi, baka nga bagong nanganak. Yeah. Ma. Ano ba panungwag ma? Mula bayra ko. Oh, nabuo man pagkitang sungay. Di na makasungag na he. Sa topic kabaw. Unsa guys? Ya. Taas akong tulin. Parang gibilit dyan sa nadto. Kay di man siya mong uban na ako ra nagsuroy-suroy. Lingawan ko. Sa ingani ra. Sa ako ra usa. Malingaw ako kay sa makakita ko mga lamang view. Malaw na ko diha. Nawa ra jud kang kapangot. Naulian na. Pangnaong guys. Grabe nang ka. Kuan. Lainan ka gitubuan ko dahag bugas. Dasi og dari liko naghana. Sa agabang gali na dares ang kuan, dapat sa bugan. Hala. Dira ko skina ibabuan. Hey! Ang kasagaran ng hangin. Kay mula ili ko dares ubos baugan nay. Sana ba malilian dares ubos kay dito pikas kay ag malilian dagat man. Sa dari suway kog kuan saya makita dahil dapat nga mo to. Wow! Ara man pun kabiyo dari dapit. Sa hangin. Wow! Karami sa hangin oy. Arang naliag view. Di man gadyo kumabong. Magtanaw-tanaw sa mga view. Katong tumoy dagat na tong dito. Lami jud dari mag-hike kay arang kaluag. Hindi lami pa jud view yung makitan to dagat to Dabas alam yan. Palibot. Tapos likod, tapos mo to. Puro green. Mubalik na ko sa gipistuhan sa pagmangkan. Kaya basig, natingahan na to ba kinawa ko kalit. Taas naman ko gitulinan. Nato naman ko tumuhi ka na. Daraan ko ning abot. Dahan na itong balikan. Mag-uupan na siya lagi. Kakatang sa unang tukaran ko. Ug kalit nga. Nakajapang gazog ko CR. Natumbak ko. Nag-uupan na siya. Kamang buwang si Zagdagan. Ang dagan ko na way sinilas. Kaya natos bahay sa kapitan kay ang adugtabang kay nagpatawag og ambulansya. Tapos ilang kong kitabang naggrabe gid itong pag-atakiha. Dahil lamang balikan dito kay insag kuan. Nga haara ko. Padaura ko niza kanang iza ko makitaan. Kaya ang giaraan ka di mo ko makitaan. Kaya mo ko sa likod. Mas ba dapat swimming pool res mga kabaw. Ilang liguanan. Nda pa daw nakutukad guys, balik nakutus-pistos ang magumangkon. Tapos ibabaw. Labay na po kong balik ma. Tara naman mas view guys. Hana-hana naman po ninyo nga nakaari mo dares kuan. Abihilan kan dihay. Mga guys na mga bato, daghan.
Lamig view jud dari guys. Ara jud ka view. Ganahan ka jud ko. Mara gebus. Ara ka kuan. Nice jud ka adu. Karang mo to ha na chan deskin e babuan. Lingkod ako da ko ubus. Muli li sa ko dari. Ara pang kabakili dari. Na ara ka view. Nja tapi dagang mga tao dito nagpicture to ha. Di lang man maklaro. Arat dyan ka. Nice ka azu. Murag. Hindi na ko kauliin. Bitaw mo di ko kay kalaban kong nanay kusno to din ang bugan. Nagwa-uwa-uwa hira ba kong uli. Kasi programi to ana to nang unang to sa uli. Kaya ang gidadari di man sila mo uban. Ngonang kamera lamas dyan. Dito ko bubong terus view magtanaw-tanaw. Ginahan ko. Nja. Usapod. Nakalimot ko sa ang kapenget. Karang nainawa na sa ngana-ngana. Kaya nakita mo ko mga lamang view. Nawar sa ngana-ngana ang kapenget. Sa badzi. Sa badzi nga nangaway lang nagkalit. Kamu kunin nga naun. Awad sa mong kalit. Nja. Aga pang istorya rabat dito nga maot. Pero agasang gichat na Bisaya man. Kasabot pa kaday. Kakita kadani ha. Ato na ko hilabti. Imo na siya. Di na maidagan. Nabuang ka. Imo dyan na siya. Di na ko na mong ilag uy. Di ba bagat manong ato ko away-awad sa. Ewa ko na nagwag-wag sa imong uyab. Sa unang imo ko away-awad dyan. Naadaw dyan. Nga dyan kasang dao. But-but surut-surut na imong liog. Anja. Pasal orang ko sa na istorya ni mong maot. Kay nagpahamongan ko sang gibati na penget ko kaadyo. Nganong imo kong hilabtan. Nganang nanginabuhi ra gani ko gahua. Ug nag-vlog ra ko aron makakwarta. Unsa nganong imo kong hilabtan nangkamot ako. Di pud ni lalim ning ang kuan. Kinabuhi badja. Bisag na ako'y ipilip sila lagi. Sa ito kortokaran pug ko. Pero aran nang gilingaw-lingaw. Katakatawar ako unsa nganong imo kong away-awadon. Guna jud kang sig pangaway. Hindi mo nang bahala na ka. Bahala na ka day. Basta wa ko nang nilabot ninjo. Bahala na lang inyong relasyon. Mao na kuan ating mana. Adyaw ko hilabdi. Wa ko nang hilabot ninjo bisag ganus Ang pagbuwag na mo, nas niagi. O dugay na to, sa datong tuig, 2016 na to. Wadyo ko na niya nag-iat-iat. Nganong imo kong hilabtan dyan sa may naadiha. Nganong, bahala na ka. Basta ako, nalingaw ko sa kinabuhi. Bisag nga ni, ako'y uyab, okay ra. Di na problema. Kay, moabot ra na bisag uyab okay ra na. Kay yata mo pa ng uyab. Di man po na ng importante jud. Mabuhi ko uyab. Mao nang ato na ko hilab di sunod ha. Ato ko pahiblara. Kay wa man ko na mangilig sa imong uyab. Kami nahuman nami, nag-uyab nami diha sa una, dugay nami nahuman. Mao nang karon ato na ko hilabdi. Kay human na may dana niya. Nakamubo na ko, wala ko daya niya na higugma, buwang na. Naapa ko'y makita ang daghan. Di ko magukuda ng tao nga gipasakitan ng kugtaman. Muna nga na aday, ug imo nang nakita ng vlog. Di ko na niya magukod. Anja, maura to, nisira pa ko ng guys ang gibati. Maura to guys, ang vlog, garong adlaw Akita man mas view nga arang kaalamiin. Sawa pa nakaari-dari, laag mo. Kay ara ka nice, dude. Samot na rin hapon tayo magtabay-tambay. Hangin ka, adso. Nda, maadto na ko kay tas dyan, gikamay na ko niya. Nga, kanang nai. Manguli na ko numi. Kaya basig maitik na pa na si Zag. Kari baka? Uy, ilang ko gusto nga ka. Zag may hala.
Hala dyan. Nada kang sinilas dyan. Diha. Hala. Nagkawa ko sang sinilas. Buo naman siguro ko. Matong gibilin. Patay. Hala lang naman siguro ko. Gas motor dapit na siguro diha. Na? Nawa. Bay kong dawa. Buang na. Sorry, di ko natus unahan. Motor bilin. Ngayon ang muna kita ko. Dari dapit na po yung makitang dagat. Tapos unahan to. Katang na puti na. Dagat. Unsa guys? Moro to ang vlog karong adlaw. Naglaag ko dares karang nay kang Kuka Hills, nalingag ko. Nawag ang sapot. Kaya kakita ko karang view nga lamiun. Unsa? Salamat sa inyong pagtanaw. Unsa, uganahan mo, i-share lang po ninyo, like arong makita mas uban unsa. Kadang nay tanaw lang po ninyo ang pahinumdum. Adto lang po ninyo laktawi arong napo ko matigom nga mamiso. Salamat kadto sa inyong pagtanaw guys. Nza, mora to. I love you ninyong tanan sa mga nagsuporta na. Bye-bye. Uli namin kay hapon na. Basig makasabang ko na rin nanay. At na namin sa bus. Uli namin.